ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagahulat kanimo. Umanika ug lamdagi king kadulong ang mga kanasuran nagmasulubong ang pagdumot ug ang pagkamapahitason nagdala ka namo sa dakong kapildihan. Umanika, ikaw among gilauman, luwasa kami sa kalabutan. Karon atong bendisyonan ang korona sa Advento. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Magampo kita, Ginoong among Dios, nagadahi kami kanimo tungod sa imong anak si Kristo. Siya maong Emmanuel, ang paglaom sa katawhan, siyang kinaadman nga nagtudlo ug nagtultol kanamo. Siyang manluluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin sa among pagdagkot nining korona sa Advento. Itugot nga kining korona ug ang iyang mga suga maghimo unta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan, samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab. Mga igsuon, maghinulsol kita sa mga sala rumanam kita pagsaulog nining unang Domingo sa Advento, unang Domingo pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas dako ihamot sa hunahuna sa pulong sa buhat sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel mga santos o kaninyo mga igsuon aron nyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayong
aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos paglingkod siyang tuo, diha siging harian sa langit, kini among ipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Huda ug sa Israel. Niadtong higayuna magpili akog hari nga kaliwat ni David. Ug buhaton niya sa tibuok nasud ang matarong ug husto. Inigabot ni adtong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem. Ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasud ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Ang imong mga bagyo Ginoo, ipadayag ka nako, tudloy ako sa imong mga agianan. Hagaka ko diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang akong Dios, nga manunubos, ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Akong gibayaw ang akong kalang. Mayog matarong ang Ginoo, sa ingon ini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapapsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapapsanon sa iyang agianan. Ngadto kanimo, Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasugoan. Makikhigala ang Ginoo kanila nga madlukon kaniya ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo, Ginoo,
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tao, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing, ug mahingpit kamo, ug mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan. Inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug kun karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayra naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, aduna niya mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod nining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo niadtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa nining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manglingkod sa makadiyot mayong gabi kanatong tanan, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon sa tanan, nga mitambong sa atong misa, nga live streaming gikan sa National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City, Philippines. Ano na kita sa panahon sa Adbento, unang Domingo sa Adbento, unang Domingo pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. O kining Adbento, gikan kini sa pulong nga Latin, Adventus, the coming, ang pag-abot. Ang Ginoo moabot.
kay siya magpakatao. Muna ato sa ulugon sa Pasko, no? Pero sa atong naon, dugay na kay naabot ang Ginoo dinis kalibutan. Natao na siya sa pasungan more than 2,000 years ago, no? 2024 years. Unya gipahinaot nga si Jesus matao pag-usab diha sa atong kasing-kasing. Ug dunay 5 ka mga pag-abot sa Ginoo. There are 5 advents of God. Nga ang Ginoo miabot diha sa pasungan, nagpakatao, maabot sa siya sa ikaduhang higayon, kanang gitawag og parusiya. Kung ang atong ebanghelyo, nagisgot kini sa mga panghitabo, sa dili pa mobalik ang Ginoo sa ikaduhang higayon, the second coming of Christ. Kadunay gitawag og cosmic disturbance, nga mga planeta sa kawanangan, mutipa silang naandan, nga agianan ng mga kabituonan sa kalangitan, mga hug sa kalibutan, nga mga tao makuyapan tungod sa mga balod nga nagpungasi, no? Unya dunay mga linog, nay mga katalagman, nya mo ni mga timailhan nga hapit na gyud mobalik ang Ginoo sa ikaduhang higayon. Muna gitawag second advent. Katulo nga adventos kanang kung mag-ampo ta sa Espiritu Santo, iya sang ihatag ipadala ni Jesus ang iyang Espiritu. When we invoke the power of the Holy Spirit, kung maluya ta na problema ta, nabalakan, naglibog ta, sa buhaton, atong sangpiton ng Espiritu Santo, mutungha siya, moabot siya. Pero paghatag na to kalig-on, paghatag na to o giya, niya moabot sang Ginoo pinaagi sa atong mga igsuon nga diha sa kalisod, no, nga nanginahanglan sila sa atong panabang. Muna miingon ang Ginoo sa matag higayon nga inyo kining gihimo sa labing ubos nakong mga igsuon, inyo kining gihimo diri kanako, no? Kun dunay mga kabos, mga masakiton, mga ubos, mga naglisod silang kinabuhi, magpakitabang kanato, muduol kanato, moabot kanato, mo sa na siya gitawag og the advent of God, the third advent of God, no moabot ang Ginoo nga igtabang. Ikaupat ang ikaupat nito ganina, no, kay ang primero ang pagkatao sa Ginoo, ikaduha nga moabot siya sa ikaduhang higayon, ikatulo nga moabot siya pinaagi sa iyang espiritu, ikaupat moabot siya pinaagi sa mga tao nga nanginahanglan, ug ikalima moabot ang Ginoo diha sa kamatayon. Kung matapos na ang gitagal nga panahon nga gihatag kanato sa Ginoo, moabot siya aron pagkuha sa atong kinabuhi. Muna mingon ang Ginoo siya mga tinun-an, mubalik ako, kuhaon ko kamo aron bisag asa ako ato asad kamo. Muning 5 ka mga adventos, no? Muna nga kining ato ronggi sa ulog pagpangandam sa Pasko, sa pag-abot sa Ginoo sa iyang pagpakatao, pag-usab, no? Sa ako nag-ingon nga atong ipanghinaot nga matao sa pag-usab dili na sa pasungan kundi sa kasing-kasing na sa matag usa kanato. Unya kining pagpakatao sa Ginoo mo man ni atong pagsaulog sa birthday sa Ginoo, no? Ika 2024 birthday sa Ginoo, no? Dako na kay edad ng Ginoo. Amot kinsa ninyo dinhi nag-edad og 2000 sa kusak libo. Dako kay edad Ginoo. Unya matag birthday doon na ba kitay ihatag nga mga gasa, no? Munang ang kasagaran doon na kita ihatag og bata, tagaan na itong mga duaan, mga kindi, no? Og doon ay mag-birthday nga mga babae, tigaan na mo chocolate, tigaan na mo rose. Og doon ay mga laki, tigaan ba mo kunang mga bula or mga kahimanan sa mga sports, no? Unyag mga tiguang, tigaan ba mo hunsoy, og laki, og babae, tigaan ba mo og turban.
ang atong birthday gift magdepende sa atong kanang magsaulog sa birthday. Muna kung ang mag-birthday karong Disyembre 25 ang Ginoo, unsa man gyud the best birthday gift nga atong ika-offer ngadto kang Hesus. Muna yang pangutana kanato. Dan ito bagang sa kababay, Ginoo, tigaan tika o bulawan, mahalon nga mga bato. Ingon ni Ginoo ay nagihatag nako kay ako ra gihimo ana. Ingon sa usa ka tawo, Ginoo, tigaan tika mga prutas, mga mangga, mga saging, grapes, apples, pears. Ingon Ginoo ay nagihatag nako kay ako ra nagikan na nako. Ingon sa usa ka tawo, Ginoo, tigaan tika mga mananap, mga baboy, kanding, kabayo, baka, kabaw. Ingon Ginoo ay nagihatag nako. Ingon unsa man angay ihatag nimo Ginoo sa imong adlaw na tawhan. Ingon ang Ginoo, the best birthday gift that you can offer on my birthday is your sins. No, ang ato day mga sala. Kay mianhi nagpakatao si Jesus aron pagluwas kanato sa ato mga sala. Iya kitang pasayloon. Mianhi siya, nagda siya pasaylo. Gitagda ng daan nga ang Mesiyas nga mataw makig-uban kanato kay iyang luwason ang katawhan sa ilang mga sala. Gitawag sa Emmanuel, ang Dios uban kanato. Mianhi siya aron pagpasaylo kanato. Unsa may ang pasayloon kundi ta maghinulsol sa atong mga sala. Unsa may ang wagtangon, unsa may ang papason kundi ta mangumpisal. Munang gipanghinaot nga sa dili pa moabot ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, mangumpisal gyud ta. Doon na kita paghinulsol sa itong mga sala. Kay muna ang the best birthday gift that we can offer to the Lord. Muna pahinumduman kita, we are reminded by God, no? Ato pakpakan ng Ginoo, no? Kay kining pagpangandam sa Pasko, pahimangnuan kita sa Ginoo nga ay mo pagpatuyang pagkaon o pag-inom, no? Mato pa si Ebanghelyo nga ingon ang Ginoo nga ayaw kamo patuyang pagkaon, no? Ayaw kamo patuyang sa pagkaon pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod yung kinabuhi. Kay tingali unyang hikalitan kamo niadtong adlaw, no? Ang atong number 1 nga preparation gitawag sa spiritual preparation, nga di kita magpatuyang sa atong kaugalingon, pagkaon, pag-inom. Kaya ang gusto si Ginoo nga palig-unon niya ang atong espiritu. Putlion, gusto si Ginoo nga putlion niya ang atong kasing-kasing. Kay gusto siyang mataw pag-usab sa pasungan sa atong kasing-kasing aron atong masinati ang kalipay sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. No? Gusto siya nga limpyuhan ang atong kasing-kasing. Kay tingali bayag, lindot na kay itong balay, kadaghan na kay mga adorno, mga parol, mga series. Pero kung watay kumpisal, bati gyud ang atong kinabuhi. Mag-unsam ng limpyo na ang atong mga balay, pero hugaw ang atong kasing-kasing. Mataw na lang ang Ginoo sa pasungan sa inyong mga balay, maabot na lang ang Pasko, pero di gyud nato masinati ang kalipay, kanindot sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, kay wa mataw pag-usab si Jesus atong kasing-kasing. Tingali madawat ato daghang mga pinaskuhan. Tingali karong Pasko natay madawat nga mga sapatos, mga relo, mga cellphone, mga sandal, mga bag. Pero wa tay kumpisal, di gyud nato madawat si Jesus. Munang para nako in my personal opinion, bahalag wa ko'y madawat nga mga butang, nga mga Christmas gift, Christmas bonus. Pero kung madawat nato si Jesus, nindot kaayo ang Pasko. Malipayon ang Pasko, madasigon ang Pasko. Bisag wa tay madawat nga mga butang kung nakakumpisal ta, kung nakahinulsol ta. Kay ang giandaman nato ang Pasko mao si Jesus. Jesus is the center in our Christmas celebration.
Jesus is the focus of all our gatherings, togetherness, our reunions in Christmas. Kung magsaulog kita Christmas party, kung ma-reunion kita sa panahon sa Christmas, kung magkumbira kita panahon sa Christmas, kunya wa si Jesus atong kinabuhi, way lami ang atong Pasko. Pero bisag wa tay hikay, wa tay pinaskuhan kunaan nato si Jesus, malipayo na ta, kontento na ta. Jesus is enough. Jesus is more than enough because Jesus is our Savior. Ato pakpakan si Jesus, no? Gipahinumduman kita. Ang importante nining Pasko maog yun si Jesus. Jesus is important in our Christmas celebration. Muna mag-ampo kita kanunay, magbantay kita, di kita magpatuyang, na doon na kita kanunayon sa pag-ampo, aron makabaton kita kaligon sa atong kinabuhi, kay nangandam sa ta, dungan sa pag-abot sa Ginoo sa Pasko, nangandam sa ta siyang pag-abot sa ikaduhang higayon. Yan ang gitawag og parusiya. Busa, atong hinumduman, nga dunay panultihon nga nag-ingon, nga kung mapakyas kita sa pagpangandam, nangandam kita sa atong kapakyasan. Busa, manindog kitang tanan, nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Kristo yang bugtong anak nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulok adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, misaka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik sa arong paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambita sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Kami tuo man kita nga ang Dios muanhi aron sa pagtabang kanato aton dadon ngadto kaniya ang ato mga pag-ampo ug maingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod ni ining panahon sa Adbyento, ang tanang mga matuuhon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pulong ug ang mga mithi ni Kristo makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan na nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao. Mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabos ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag. Mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa maalim nga gahom sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag nga walay kapagkapalong dito sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. O Diyos sa mga mahan, dungga kining among mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
sa igasako kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako ikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayong away sukod sa kaayong away sukod. Mga igsuon, magampo kamo, arang ako yung sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan, magkagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi, mahimoon ta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Pangay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay sayang pagpaubos aron pagpakiktipon kanamo sa magtao. Gituman yang laraw gihimo mo kaniadto. Ug ibuksan ni alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo. Mubalik din hinga mahimayaon ug busa. Uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o kiyota sa Santos gid ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsanto sa mga gasar mahimo kanilang kanamo nga lawas dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon dawata kini. Ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kini pag-usab. Mihatag na iningadto sa mga tinunan ug miingon dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nandi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumay usab ang among nga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambis kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles na mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton nata sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo. Magagagahom nga amahan sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlo ka nato ni Kristo atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasalagan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug nalayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga salaban nilang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Karon di pakita ang timaan tung pagkamanagsuon ang panagdait ng aking tanan. Peace and love. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. Mga isuon mo kini sa Isus ang kadiro sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ko ang kalat kanimo. Magampo kita, O Ginoo, magpulos unta kanamo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo niining kalibutan nga lumalabay. Matuduan unta nimo pagigugma sa mga butang nga langit nun ug tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs sa needs of the parish. Akong usbon, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs sa needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs sa needs of the parish niadtong November 23rd ug 24th niabot og 33,843 pesos and 25 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, ang sunod nga proyekto sa atong simbahan mao ang pag-improve o paghanay sa atong parking lot. Ikaupat, ang Novena Mass alang sa Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary nagsugod November 30th, Sabado, matag alas 5:30 sa hapon. Ang fiesta sa ulugon sa December 9th sa alas 5:30 sa hapon
o pagasundan sa posisyon. Kinigipasiugdahan sa Children of Mary. Ikalima, sa umaabot December 12, sa ulugo nato ang fiesta sa Berhen sa Guadalupe, patrona sa Sugbo. Tungod niini, aduna kitay paghahimuon nga triduo masses nga magsugod karong December 9, 10 ug 11 sa alas 5:30 sa hapon. Ikauno, adunay holy hour o pagpangumpisal karong December 5 sa alas 8 sa gabi. Giawhag kamo sa pagtambong. Katapusan, karong tuiga ang Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary sa ulugon sa December 9, Lunes, tungod kay ang December 8 na tumungman sa ikaduhang Domingo sa Adbyento. Daghan kayong salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, aton dadon ang kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umanhi ka, Mesiyas, kami kanimo naghandom, ikaw